Hey, what's up, you guys? Yes! So, naara effects gamay na. Bisag effects na good, pastilan. O, diba? So, ala lang siya. Okay, episode 10 naman ta. No, we are at episode 10, episode 10, episode 10! Bahalag mag-ginaunsa basta na effects. Anyway, so tungkol kay episode 10 naman ta, I would like to thank everyone sa tanan-tanan nga nag-support nako sa akong podcast, nag-support nako sa Liavory Music Records, and sa akong TikTok na Shimron Suarez 2025. You can search me there. Yes, andun ako, no? So, karon ang atong topic is romantic love. Tinuod ba gud ni? Mga title, no? So, kinsa may naka-experience ng romantic love diri? Syempre ka. Ka-experience na mo tanan ani, no? Pero sa mga mapaka-experience ay condolence. Pero seriously, thank you, no? Sa pag-abot or sa pagpadayon ninyo sa thank you sa pagpadayon ninyo og suporta sa kuha since episode 1. Daghang salamat, no? Daghang salamat sa inyong suporta. So without you guys, wala ko diri, no? Without you guys, wala ko mo-exist diri sa podcast na to nga inyong gitan-aw karon, no? This is episode 10, and what's funny kay daghan pa kay kog mga plano na pwede kang content actually for week 6, week 7, week 8 of the entire July. Pero na pa tay mga dugang nga mga special guests na umaabot. So atangin ninyo, no? This will not be tanan ako alang, no? This will not be ako lang tanan, syempre, pero daghan pa ta og umaabot na mga guests. At least nakadaw pagpak, okay na. Bisag hinay, basta na ay pakpak. Usa pa. Diba? Bisag kung sa panakahinay, basta na ay pakpak. Wala, gina, diba? So, magkinaunsa man ang tao, nagapon tayo padulungan sa kinabuhi, di ba? Sakto ba ta? So, karon romantic love tinuod ba gid ni? Unsa ba gid tinuod ng gugma para sa imong partner? Gugma o unsa ba difference anang gugma sa imong partner o gugma sa imong pamilya or gugma sa imong mga friends or sa imong mga barkada, di ba? Na mo gina difference. Pero ang pangutana unsay difference. So ang gugma sa imong family is unconditional man gid na, no? Mura po na siya og gugma para sa imong Dios, no? Kung sa imong Dios na gina-believe or Allah ka ba, Allah ba imong si Allah ba imong Diyos, or si Buddha mong Diyos, or si Putin ang baba, pero or si Jesus Christ, no? So kaya ako si Jesus Christ but akong Diyos, no? So kana siya murag unconditional pa na dapat, no, imong love para niya. But ang imong family dili siya conditional, pero di siya unconditional kay mayon jealous God ba si Jesus. So if ibutang nimo as part as parang conditional or unconditional po ang imong family, basta magsalo si Jesus, di ba?
So ang ano na lang ana is conditional pero not unconditional pod, no. In between those two barriers. Anyway, so pero ang gugmagod sa romantic partner is different yun kaayo. Layo ra gid kaayo, no. Mura siya og kanang imong ginapangita ang gugma sa imong partner, no. Labi na if twin flame nimo siya or soulmate nimo siya or soul contract nimo siya. Pangitaan dyan nimo ang imong love para sa imong partner. Sa gani, pwede gani nimong i-give up ang imong love para sa imong family, para sa imong partner. Kay mas pilion ang asawa or mas pilion ang bana kaysa sa pamilya. Mao na ang pamilya in town pod mangluod or magselos na lang pod tungod sa ligugman nila para sa ano ang gugmas ilang anak padung sa ilang asawa or ilang bana ana o tanawa nga na po'y manunggay pandesal. Ano bitaw ko ninyo? Kung dili motor ero, kung dili tingog sa ero kada mga adulay boy balugay pandesal mo diha. Balugay pandesal mo diha. Pag malugay pandesal mo diha tag 2 cheese pandesal tag 5 ra. Kung dili ka na ang tingog sa kuero, kung dili tingog sa kuero ang mga motor, kung dili ang mga mangagi, kung dili ang mga construction, di ba sa kadaghan sa kuan makaingon ba mag podcast pa ba ning katarong dili, no. Pero kung makahimo na ko nga naano ko equipment, mahimo jud ning tiluod nga podcast. Kay aside sa pagkanta nako sa Lavori Music Records, ako pa nang gamiton possible sa podcasting nako nga journey, no. So atang-atangin lang na ninyo, no. Para at least daghan tag mga projects pa nga pagasawan kay galaan ko og mga ginahigugma ko mga yaw-yawers or mga kayaw-yaw, no. So mao na to guys, sa mga nagyaw-yaw diha sa yung buntag atong magbalik. Sa mga nagyaw-yaw diha sa sayong hapon ay okay ra na, no. Sa mga nagyaw-yaw diha sa dakong gabi or sa gabiing dako pakatuog na mo, no. Kay lisod na. Makadungog pa mo diha sa inyong mga silingan o kanabitong nilabayay o kaldero, nagnilabayay plato, ay delikado na. Ayaw sa tao mga kaloy ikalag. Pero mao na, gugma sa partner is really different yun sa gugma sa kahigalaan and sa gugma sa imuhang mga kabarkada o sa imuhang mga ginikanan, no. Kay ang gugma sa imong partner usahay mas bulabaw na siya sa imong ginikanan. Labi na mong ginikanan mo di nakakasuporta ay kana magselos yun ang imong ginikanan na sa imong babae o sa imong lalaki tungod kay imong gihatag ang tanan-tanan niya sa iyong pamilya wala na. Basura. Naipito sa basura ako na lang na-recognize, no. Anyway, so mga to, no. Tinuod yun nga na gugma para sa imuhang partner, no, or romantic love. Naagi ng romantic love, no. In fact, naga ni kanta si Vong Navarro sa una nga ano, Don Romantico kana. Ano siya, di ba? So tinuod na nga naagi na siya, no. Pero naalagi differences sa gugma sa pamilya, gugma sa imong barkada o gugma sa imong mga kaigalaan o sa gugma sa imong partner, no. Ang imong partner pwede nang ang gugma sa imong partner pwedeng ibaylo or ang gugma sa imong pamilya pwedeng ibaylo sa imong partner or ang gugma sa imong mga kabarkada or sa imong ang imuhang mga kaigalaan, ang gugma nila pwede ra gyapon imong ibaylo para sa gugma sa imong partner, no. Whether you like it or not, let's face the reality, major meta,
So, kani siya guys nga episode medyo short lang siya tungod kay maura na ako masulti. Maura na ako masulti. But atangin ninyo ang mga musunod nga mga episodes kay na ay mga guest lagi, no? So, maura to guys ako masulti, but ang mga sunod ng mga episodes kay daghan patag episodes nga magasawan. Ang sunod na episode sa week 6 nga nakahilera nako is pagsugod o panagbulag, self-love o boundaries. So balik na punta sa ako ang kaugalingon, no? Human sa pag-describe nako sa paghigugma sa pamilya o paghigugma sa romantic partner, kana mosunod na pod ang pagbalik sa akong kaugalingon, no? So atangin ninyo guys, kung dili man gani basi ko sa mga topic ani ako ihatag sa akong mga guests pod para at least napod sila ilang input, no? Oo. So, again, sa mga wa pa kahibaw, na-sponsoran ko og Sweet Night perfume, no? So, kani nagamit na ni nako ang usaan is nagamit na nako, no? As in gamit gid siya kay humot jud siya para nako. This one mag beauty guru na sad ta. So kana siya mao gyud akong gamit kita na mahurutay na siya. So anay basura guys, kanya nadungog karon mao nay basura, no? So ana, no, mao gyud to ako masulti. And also we would like to pause this and we would like to interrupt this podcast tungod kay I want to tell you na basin very soon mag-launch ko og merchandise. So possible na or mag-launch ko og Patreon. So possible na, no? Kung gusto mo, subscribe lang mo sa Patreon nato. Puhon, no? Maghimo og Patreon puhon. Pero sa pagkakaroon, chill lang sa ta. Chill lang sa tari, ano? Chill lang sa tari ang napita. But moro to tong podcast today guys, medyo short lang yun siya tungod kay di magud kaayo ko ang topic. Rare lang siya ka topic pa, no? So daghan pa tag mga ano, ang week 7 actually barkada sa una versus barkada karon, no? Then episode 14 is toxic love ug unsaon pagbiya gikan ini. Di ba? Nindot na ka topic. Week 7. Week 8 na to love as healing o unsa gining gugma para nimo. Marag mo ni nindot na mga topic para sa Juanda. Para sa akong mga guest. Kana week 8 nga topic, love as healing o unsa gining gugma para nimo. Which is a good topic, good choice. So mao to sa ang tibok July na to nga week week long content plan para ninyong tanan. Ako na lang sa gisulti dire because para mataas-taas pa jutay. Kaya bubo lagi siya tanawa 13 minutes rata 14 minutes, no? So tawad kay bubo lagi kay siya ako mahimo na bubo lagi siya kay tanawa good romantic love tinuod ba gid ni. So akong sulti akong tubagan is tinuod gyud. Thank you ChatGPT sa imong suggestion, no? Kaya at least karon makabubo na tag episode. Kaya katong last taas ba to? And in fact katong sa previous 2 episodes taas pa nato to eh. Wait lang, tanaw ako. Ang previous na to nga mga episodes is wait lang. Nasa sa 17 minutes. Okay? So padung punta dito, previous episode to, no? 17 minutes na podcast. Ang isa katong previous pagod episode 6, episode 7 is naa siya sa 48. So at least, 'di ba? Then katong previous kay nato sa episode ang episode 9
Ang episode 9 nasa 30, 35, 36 na nga minutes, so taas-taas yapon, no? So kani ato na po ning pabub-an. Malugay pa misal na sad. Nabalik-balik na po ta. Mao na ako isulti ninyo. Mao na kinahanglan jud kog studio. So tabangin ko ninyo please, no? So mao na to guys, ako masulti ninyo ang tanan karong higayuna. Again, it's 9:27 a.m. Philippine Standard Time as I'm shooting this of July 3, 2025. Sakto. And sa pagkakaroon, ato i-check ang episode, ayun, 450 na, no? So, ang episode 8 na to is at 84 views. Wow! So, apay pinaka-oras, no? 84 views na. Kaya ako na siyang i-upload around ganinang buntag. Ay, nakalapas ng 2 ka oras. Pero, at least, wala pa half day, no? 84 episodes, 84 views na ta. Congratulations, no? Episode 8 ha. Pero ang episode 9 ako pa itong i-upload. Currently, ako pa itong i-upload very, very soon. So, ako lang i-edit sa wala na ko lang intro ha. Pasensyain ninyo kung wala na ko yung mga intro or wala na kay naglisod ko sa CapCut o edit. Naglisod ko sa pag-edit sa CapCut using CapCut ba. No? Medyo naglisod lang ko. So, kay daghan mo kay sila. Aside sa daghan sila og kanang kinahanglan sa ko CapCut Pro di ay guys, no? Dili lang ko kinahanglan og pero kinahanglan ko CapCut Pro po, no? Mao po na ako masulti dia, kinahanglan ko sa CapCut Pro ngano tungod kay ang CapCut Pro is para gid sa pag-edit, no? Kay tan-awan akong CapCut ron maghanghang siya. So basically daka ko kinahanglanon. So please help me out, no? Tabangin ko ninyo na maka-achieve sa akong tanang goals. We are at episode 10 pero hapit na episode 11, episode 12 ako na nag-shoot siguro karon as much as possible magtulo ko ka episodes karon para lang makaabot tag episode 11, no? The more na i-upload nato paspasay na nato pag-upload ani, no? So at least nawahi man ta sa YouTube. So bale ang kani siya is next week pa ni sa YouTube, no? Pero at least narata episodes dito pod. So padayon lang ta mga kagalaan ko o akong mga ginamahal nga yaw-yawers or kayaw-yaw, no? Daghang salamat sa inyong padayon sa pagsuporta kanako sa ako ang programa nga giuluhan og Yaw the podcast. Hangtod sa sunod kayon, ako inyong kaalagad sa kahanginan, si Boy Shimron Suarez. Daghang salamat sa inyong pagpadayon sa pagsuporta. Bye-bye!